Urong na dili. Sakay dib. Ha? Hi. Mana Liza ito part 2. Taro nga si sa pagkuan lagak. Tara ang mga mananagatay. Ang tigdasin kuan. Nagsibisama sana si Bimbim ng mga nagsid. Ang video eh. Wala play. Wala na play. Paniguro din natin. Kuan sa ato. Naong din. Urong. Urong na dili. Dira na ini nito na. Yan ay mo nga ba. Ula ko gyana di ato di pakita ni Putong. Daratong oh grabe. Pada di tahu ni si Dib. Sabi si Antipara. Patay ka lang araw. Mikir. Pagkakata sa nanay. Ara. Sakay Dib. Ha? Sa gulit tigliko sa Gaa. lungkad ni Ryan. Adira. What's up mga magkang pepo? Love is Hi. Mana Liza ito part 2. among kaupod si Dib. Shout out Dib. Shout out ko ni Kuya Putong. Jadi, padahal di ko ganti para. Guys. Kaum na pwede na mondang. Di na mondang. Timing to. Pwede po yun. Huli sa video, Dib. Ano? Kaya na diba? Tara. Taro nga si sa pagkuan lagak. Nice one. Stay po talang dyan, Dib. Diyan ako, wala. Kaya, day. Papahas, tiglag ako eh.
Oo nga, nga. Eh, oo. Sikat na. 1 million views. Kapalit na sin camera nga itong pangkuhan ka ba? Pangdagat. Ikabahan ko pabasa. Wala eh. Wala, ikaw. Ano balik? Dari sakit ang imong usang. Naku babalik ini kuhan? Ikaw, pwede rin ka bilang. Hindi ma luto. Masuk hindi mo sa baryo? Oo, kumain. Ano ka ni mama isa na pala? Mga kontra. Right. Ah, gikuhan si Dave na namin bantay. Kain dapit. Ato rang uni di ba kipaw-kipaw. Amo ning way kwan kay magpamilya ba na nak. Igambak mo bimpi. Dito man ikaw. Yes. Tara. Saan na? Ah, mana? Ya, okay, sila nga mambak. Baklib. Zoy, Zoy. Tara ay nagkipaw-kipaw ang u. Masih. Hah? Sakit Dave. Ang hindi kasi pag magpapasok ko. Kan? Oh, anak ko. Ah, si Dave. Si Dave. Berasin. Ala, gusto ka mabuksay. Ang bakbim, pagdali! Bah, yung pag ginawa ano eh. Bah! Wag ang ngiri ko. Ala. Hindi ko rin tigbugsay. Na. Hindi. Ito lang bibili. Sabi na eh. Kamu lagi usah ketemu. Wa man diri ko sa ni. Uy, gila. Ha? Wala kasi. Kani magko. Diri. Na ato na ikuha no ang pukot kay kumana man naton to gilagak, kuha na lat. Makita mo Andre yan ano? Dili na ako. Da, kusuay si Dibo. Ni utong si Dib patok na sara. Oh. Nice one ka Dib. Gila dengan demo. Gila dengan gaso. Wah, itu nak. Wa pa say kuha guys, paytoy. Aran ra pa kay sweldo sa kuan. Okay na ito tingnan ko on email. Wow. Kamu ada berapa gitu? Ini status kita. Wa man diri hinlabat ikot. Wa ka tulib. Sorry guys. Murag na anay nakuha. Sa mga dito. Dito ka kuan eh. Tara. Na siya kuha guys. Tara. Tanggit. Tanggit. Apa sih itu para? Kira ka kasi rapit. Isok pa ganito ko ng ibaro. Mahalong isla guys, tanggit. Ana udah dibakuha. Eh. Good job. Ikikisan pa ko. Nice one. Ah, sikan danggit. Pero mga danggit guys.
Buhay probinsya ni guys. See? Wala, bandera. Gusto na natin. Ako lagi sih. So, this is Dari si Kira ka belum dapat putih. Suga sa suga. Yang luput ka. Dari di pikas. Or kasi kay sige ka bansa turong apa dito. Ini bitaw kisi. Para pansat dito. Luwi man tapat skating. Dito sorry. Tara. Uling sa sana. Patay. Si Titing. Liko mo na kita. Tunduk. Tala. Langgit ko. Langgit naman eh. Lagi kulong mo. Agam sila. Katuon na dahil natanggit. Lahi man. Nantari gold. Ito daw kung langgit at na eh. Tanggit gani. Pero ini kalutok eh. Maparehara man gyapon kulong niya. Ari nangarap nga makabaligsa. Ang imo bahin baligsa. Guys, banget kay. Ano na? Kulo mas mani matra. Gaga na mo. Okay, kwarta. Amo na. Ang kubit. Daw man daw niya. Wa. Kamu kan sibuk di hati sama Cika. Laka. Ako na pagod mo na eh. Mana pagot? Suk mana? Sa dagat. Wala ko big, imo na ko mata. Oro puti pamahong. Kani ba ka na mahuli. Pero paano mo bukas? Oy, uwang ko sa pa. Ko. Sani ko. Ito pa ay damo. Gani. Ito pa, wow. Kita naman na. Kita mo luto-luto sa dagat. Damo-damo dari do. Dirayan Bank ang nakada. Ay pa. Bukat din, pamputin. Sige lang, kita kan 20 ko sa pay. Ko. Gopi. Wala dito si. Lada ko. Oh, ito kasi kanta ba? Bala masikan sa Guys. Sir, kung kinasupat, nanagat kita ba? Tapi na nga puro mininaong ni Pipa. Ako na dyan may makita ko no. Ah, isa gusto ani mo nga na di man So, nice. So, Hindi makita eh. ha? Hindi makita. Eh, ano yung kinakuha?
di man to buang ko itong titing mo tibis bason. Kuan. Daga. Tara. Tara isda. Ram ka dito. Tara danggit. Ah, dati ang danggit niya konti. Dato. The rich danggit. Ano nang danggit dato? Mamimis ba, mamimis. Dari pa. Ati, dito. Mugi ra to ra. Mga dato. Kapit po. Jauh kayak isu. Super yan. Apil man dito na lat. Punaw. Hai Dip. Ara bidang kita ada ko. So, manong uli. Dali sa danggit. Ako namang ikot sa kuwan. Dili mo tinuon ko pagpaon ko biskuit. Kasi ito pingabaw ng muntag. Tara, tara. Kuha ka mo sa dito. Ang berarti. Kisi-kisi man ko to. Siyang mata. Guro eh. Ah, muli pag ang kita sa tipay. Muli Ikaw kalawan. muli na kay klase ra ba di tirits. Ay, kuan man na iton. Mungit. Puro mga dato sa raoy na tuhan. Nagpapa na biko. Dari dak apa? Buhi pa. Ini masangit ya? Ito yung nagkuan na isda oh. Bukan, fokus minum dapur. Train ako mo eh. Dapat natin sa tipa. Fokus sih. Magbaon ka, magbaon. Bro, ikon sa minum hindi kinagko na. Ito dagko ah. Titi. Be. Duho. Na. Nandun ko hindi magbaon. Nasangit eh. Asa isa mo sa mga Kaya sungit sa man. sangit. Ay! Kung batang nang dib. Dara. Katis. Dara. Ay, may burot ikuha ni Marito. Tagay kami sisok ba oy. Sangit. Tugs bakloy. Dara. Sa ipungan. Itong timbungan. At ko titing. Ano ang gisulti desire nga daw basol. Pero ganahan ko sa natuwaon. Lagi. Lagi man. Lagi man natuwaon. Eh, bugsay. Padong. Mas mga kita. Tapos manoy. Padong. Padong. Last na lamang ni nga lagak ato na lat kami nga tudol. Kay ay pero ting kusuga sa sug. Why say about pero sug kayo. Ah, Kung sa antik bugong sa pambot. Dalusa. Ito pa ay. Dik pugong wa na kapugong nagpalazo na. Ay, muro amin. Ari muro ami. Nisak ka makapugong. Nya kita sara kuan ton tik picture lang ta. itong natong naong guys. Ito to na ko na. Amo kining ginabuhi sa mga isda. Buhay probinsya ni siya. Dila ko mo ambak kay di naman ko kasaka pagbalik. Tawol. Son. Paspasi ang pataw oy, bali nin magbiras pataw. Pataw. Murag gamay rin ni siya diri. Ito ya. Dili pa rin sa tong duha ka laga kay daghan kay kuha pero karon daw tuluran ni kabuok. Sangit ko na ay. Daw sangit. Ay, 5 pira. Kuan ay sa pambot. Oo.
Sangit ko natin. Sini ko sound. Hoy! Ikaw ano masakit, Deb? Ibig kong sangit din. Kasi ba, hindi gali. Toxic na natin. Sangit. Sangit ka. Ano, Deb? Sakit, Deb. Tanggit. Ang patay. Pagda ulit. Tara, di dato. Hindi mo dato. Oh, bato. Sangit? Sangit, Deb. Kasi na hindi naong sa eh. Paano ko na? Hindi tadi, sige ang matak. Tawag ilo. Wala may saktatig na. Wala na kasi, may gusto ka ito. Bukan siguro to sa isa ko ano oy. Matong. Matong. Tulungan ini taob. Ha? Lunas. Anong punit amro na dagat? Last hunat. Last na laman ni lagak hunat kay kuan balik suga sa sug. Isa lo suway so. Okay, yung pabuwiso. Hangin. Wala pa untay ko ano, wala pa untay. Naslagak ko lang ni guys. Ako kung trabaho. Ginagara kami kamera guys nga itong pwede iputang sa ang pwede Dagat. mabasa bagay para makita mo ba sa ilawom gani sa dagat. Kasi ari ni sponsor. Basing na mo Kasi sponsor. ari kuan. Ganahan Paluoy ba mo sponsor? Sa Papalit sing GoPro. mananagat sa kamutis. Para bagay idig sound para makasoundlat kami. Idig sound makita ninyo ang suot sa ilawom sa dagat. Gigutom na ganito si Casey kaya hasta ang gumag ikauna. Bro Ami. Get mo. Oh, Ay, dapat na sa gawin. last ko na lamang ni. Ano ko mo? Lang tilidib na puti. Sige. Lah, lagi ti. Pas pasti lagi na dura. Tawan sa pasong. Ora boys. Pero nga, Tanggit. tidangkit. Kusog-kasog ang suog ang god. Kusog-kasog suog. Uli na mi. Uli na mi. Kadong nami uli sad. Pero ni kuha nang kuha sa kuan. Tingnan nami ko guys. Guys. Kami na ako isda. Aba, dura lang, nagdug. Lago karga. Bumpo. Nagdug. Pura ba oh? Nagdug. Nagdug.
di dum is. Ito pa eh. Ay, lusas. Tay, duro ka mo. Tubol-tubol. Tay, tubo. Ito pa eh, dato. Ano isa Ay. Oh, ayan. Damo ay tubol-tubol. Lagi nasarang din. Aduh. Ini nasa dito. Uy, titip. Yeah. Dako ko nung views. Magandang pila to ka. Uli na mi. Wa pa man akong gi-upload sa kuan Facebook. Uli na mi. Tao? Ang hangin na? Ha? So, ang hangin, linaw ta pero ang sug, grabe. Oh, oh grabe ko suga. Oh. Hindi ka, giduka na ikaw dira. Oh. Kuha pa sila sa mga kuha. Ito na sa amon ng tools. Manguli na ang mga mangingisda. Mga mananagat, manguli na. Niuna rami. Kay ato pala sila nagkuan sa isda. Nagkuha pa sa isda ba sa pukot. Di lalim guys, managat. Basta kugi lang, makasuwa gyud. Oh? So, mao man niya akong gipili diri nga kinabuhi. Agwanta gyud, antos. Mas gipili man ako diri mo puyo kaysa dito sa syudad. Aw. Antos tabay. Anad man putas ka pobre. Pero karon pa jud mi nakasuway nga mangisda guys. Mga katamsi, karon pa mi nakasuway na mga isda. Sa una wa ngagagmay pa. Amor sa una manginhas. Ay. Guli bidayon mga upat ra to kalaga kay di kusog ang sog. Way bawd pero sog, kusog. Kusog ang hangin. Gigutom na pud niya akong kaupo do. Gutom na. Kahangak. Antos pobre. Nagandangan dyan may among kuha ron guys. Amo, mga katamsi. Amo to ipakita. Ako to ipakita ninyo niya. Inikabot nila. Nara. Hapit na may sa mua. Dool raman na mua sa dagat. Hapit na. Sabay na lang. Unya na pod mga katamsi ha. Unya na pod. Wala mong kuha. Ino mo ito po sa ramo. Babae ni Pilit. Hindi sa kong ginkiban. Hindi akong bahin pa. Salang kabo. Ano pa na?